it's our third day of vacation. Our destination today will be Zugspitze. So usa sad na siya sa special nga tourist destination nganhi sa Bayern. So mao na siya ang kinatasan nga bungtod diri sa Germany. So up there makita ang nindot nga view sa mga dagko nga bungtod, no. So that's really very interesting to check out. Excited na ko kay labi na karon nga ang weather kay dili jud kay siya init. So expected nga naa siya mga clouds sa babaw, or at least ang view namo kay murag matabunan siya sa mga clouds. So excited na ko nga makakita ana. The trip will still take some time. Then I'll show you more when I get there. See you later. Hi guys, so we are already on the top of the mountain. So wagi mi swerte kay natamunan gyud ang view sa clouds. Di na kay mi layo sa langit. So wagi tayo makita sa ubos, pure clouds ra gid siya. So and it's super cold. So sakto ra gid nagbaon ta og mga jacket, no, kay ug wala pay jacket. Kurog ang gawas. We will discover more of the place and then I'll show you more later. So gikan mi dito sa babaw kaganiha. That was 2,900 meter high. So here it's only 2,600. So here is less than 300 meters than the one above. We will now eat first and then continue checking out the place. So we are done eating. So nisaka kami gagmay. Behind me is the really nice view. So manatag pusing-pusing diha, no, pang Facebook. Basta naa ka sa taas sa buntod, it's really hard to breathe kay, you know, tinapareha sa oxygen sa ubos kay of course ngani less ang oxygen diri kay lagi taas na nga buntod. So it reminds me about the volcano in Spain, katong El Teide. So ngadto gid mas worse to kay I really find it hard to breathe and I wasn't feeling so well. So diri at least madadara, makahiginhawa pa ta diri sakto. Pero kaganiha sa pagsaka namo sa taas as in pertigin akong hangusa. So I think murag di gid kaayo ko big fan aning mga tag-as nga bungtod kay I don't know, maybe weak ang ako ang something organ, lungs or heart. So
We will now continue. After here, we will ride again the cable car up to where we were from earlier. So I'll show you more later. So hi everyone, we are now on our way home. So atong i-check ang atong mga panagway. So unsa to kapris ko gani pagikan mao ang kabulingit pag-uli. See? Kay asin hago gid kay siya pero worth it ra siya ha. So mao na to guys, the ticket really cost a lot pero dili sa ka magmahay no kay you know need ra ba na nila i-maintain ng ilahang cable car o uban pa, so worth it ra na imo bayad kay as in amazing kaayo sa kataas sa bungtod naray cable car nga muhatod nimo didto nya dili pa gid kaayo taas og biyahe, so worth it agid siya sa gastoonon. So sa katong mga nagplano og ari sa Zugspitze, well ang ticket niya cost 59 euro each. So unlimited na siya, makagamit na ka sa mga cable car dito kay napoy cable car nga masakyan kung di ka ganahan og lahos nga destinasyon. Napoy cable car nga magunong-hunong siya og mga mugbo nga mga gitas-on. So unlimited na siya, makagamit na ka na using your ticket. So that's all for today. And I hope you guys enjoyed my video. If you like it, please leave a like or a comment or subscribe to my page. And I see you guys the next time. Bye.